Hi guys! So, padulong na pagta sa among bukid guys. So, mga agta dito. Kaya gimingaw na po ko sa bukid guys na tambay dito. So, among ko inabalaan guys na nanapoy tubig dito sa bukid guys. So, okay ra kayo ng mga dito guys. So, samahan niyo ako guys. Maglaag-laag guys. Kaya wala pa tayo duty guys. Go, go, go! Hi. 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 Okay, Kuya Be? Okay. First need NATO mo sokot. Aining ball sa param. Makatabo to. Hindi, kaya dagma ko dari ah. Bako ni tanan? Padog? Motor. Dito ka rin, tuloy din, bukas ka rin. Ulang ka rin, kawin, parang buang man. Hello. Ala! Si Abi! Si Abi! Hello, Abi. Gusto ka mulog ko. Si Quinta na naman. Second need NATO mo sokot. Ug habel to X nor motor. Third Connie judges in Jir Dalen Nopanuka. Licit Kayo and Tar Lord Mahuman Non. I know. Dire pa na dong. Kamu yun na. Tapos yung kuya, saan? Ha? Na? Ngi, kaway. Kaway sa Kaway. Grabe. Ikaw mag-unat tungod sa tubig. Walay kuskus malungos, walay yaw-yaw. Ari na lapita. Kiloy sa pula si Bangging. Ayan, Patagamon pa rin. Kasi kamay matagal. Walay tigko. Yung bagling in. Wala, karon mo.
Ganito sa guys, mag-prepare sa me. Thank you for watching. Bye-bye. Ingat kayo dyan. Love you all. Mwah.